Mao ba di ay kini ang atong mapupo human sa dugay natong pag-antos na hikawan o kaugmaon ang atong anak. Ang tunog, ang dalan, lagian mo. O mga amahan, mao ang larawan sa usa ka bana. Ang pagsunod Ay kami kanimo Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, dito sa gawas sa tulunghan. Dili unta sila namo makabig sa mga bisyo. at ang krus nga pas-an. Si Kristo mismo nag-ingon sa mga tingog ang naa sa gahong hukman kamot sinod. Gadaig kami kanimo Kristo. Tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Kini kasiyam na tong paghulong. Usahaw, daw kamatayo na lang ang makasulbad niini. Musaka kami og panahog sa among mga sanggutan. Sa hunong adlaw-adlaw, buntag, hapon o gabi. Puso baitag Kalbaryo sama sa atong Ginoo. Kami kanimo Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Kini ay kanapulo na tong paghulong. Kadaghanan namo may sakit sa baga ug dili gani makaabot sa pagpalit og pamisti. Angtod siya mabugtuan sa iyang kinabuhi. Ang mga kamot namong mga panday, hanas mo gamit nga anang martilyo. Niya nga maikagon. Unya ni silaob ang iyang kasuko o kasilag batok ni adtong pundok sa katawhan nga naninguha sa pagguba sa iya. Lagian mo bugat ang krus nga pas-anon mo. Kapagakay o giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka. Bulawan, apan nganong pulan, ug layon man dayon kami sa mga gutlo, ngay kahalad kalang kanimo diha sa pagsimba kanimo, ug diha Apan kung tinudunsa ang pagserbisyo. Igsoon gikan sa cross. Usa ka tawo nga gigan og bukton ni Maria Santissima. Unya uban sa mga bako ug dangoy-ngoy ni Maria. Tuloy ang mga nagserbisyo sa gobyerno ang anaa sa ang kauban nga. Ano? Nagmadali.